Mga ginalon nga gasolina na sakmit gikan sa gasoline station sa dakban sa Lapu-Lapu nga kitawong nalampigit sa illegal na trading of petroleum products. Adunay live update si Luan Mirondina, exclusive. May Yes, Bob, taod-taod nang nakadawat og kasayuran ang DOE-7 sa gingong illegal trading of petroleum products diha sa May Olango Island gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug kaganiha pinaagi sa tip sa usa ka informant na aktuhan nila ang illegal nga kalihukan. Muabot sa 35 ka mga galon nga puno sa petroleum gas ang nasakmit sa mga sakop sa City Maneuver Forces Company nga gisakay niining duha ka mga ELF truck. Sa telephone interview, gibutyag ni Attorney Rasmark Gamalio sa Department of Energy Region 7 nga nakadawat sila og kasayuran nga may i-transport nga mga petroleum products paingon sa Olango Island agi sa Angasil Port. Busa nakig-alayon sila sa Lapu-Lapu City Police. Apan pag-abot sa mga pulis, nakabiya na ang maong truck. Busa gisubay nila ang impormasyon nga padayon ang pagkarga og gasolina sa LKB gasoline station sa Barangay Buaya. Na-report nga na human nag-deliver, nibalik na, then mo na inaabtan na mo sa gasoline station, nag-refill sila. Giswayan sa Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa manager sa naasong gasoline station apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Matud ni Attorney Gamalio, ubos sa Batas Pambansa 33 as amended sa Presidential Decree 1865, higpit nga gidili ang illegal trading of petroleum products. Gidili usab ang pagpamaligya og pag-distribute og mga petroleum products nga walay license or authority gikan sa Department of Energy. Before mo sa makabaligyan ng mga gasoline station na kita permit sa Department of Energy. So based sa itong record, mo na siya. Wala siya nakapresent na na. Babhayan gihan ay na ang mga kasong ipasaka batok sa proprietor sa naasong gasoline station, lakip na ang mga registered owner sa duha ka mga sasakyanan. Ug so far, Bob, mao kada ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. thank you so much, Mai, sa imong live report.